Maayong kadlawon kaninyong tanan. Dili pa buntag karon ha, kadlawon pa. Nangapi na mo? Sa may kape ninyo? 3 in 1? Sa di pa ko magsugod sa akong wali, kay renewal man karon, daghan mga absent. Dili na ako tagsa-tagsaon pa di kay madugay, kay na para ba alas 6. Duha naman atong misa de Gallio. So, tawgon na nako na may attendance ang wa dire, di lang sa ito pabasahon, no? Sa renewal of commitment. Tawgon ako, tingbo na lang pagtawag, no? Ingon ako, Ministry of Lectors, mo barog mo, niya, husgan yung tingog present, no? Ministry of Lectors. Ano mong pumahaw? Mas ba? Ano yun? Okay, ang lingkod. Maigsoon, kapila na karong adlaw? 16, 17, 18, 19. Ikaupat na nga adlaw karon sa Misa de Gallio. Kinsa man nakakompleto sa upat ka adlaw be? Isa kamot. Pakpakan na to, kusog yun. Kinsa man nakakompleto, tulo ra ka adlaw. Parehan ako. Pakpakan gapon. Na-absent ko gahapon kay manam kong misa sa anticipated. Kinsa nakatambong duha ra ka adlaw? Wa na. Kinsa nakatambong karon pa? Wasad. Kinsa nakatambong? Kinsa wa katambong? Wasad ay. Salamat sa Dios kay nihunong ang uwan, no? Narabay LPA, no? Or low pressure. Sana meaning low pressure area, no? LPA. Magsabot ha. Dili matuog ha. Bugnaw ra ba kayo? Di magtabi, no? Nanhimo aron, nangunsa mo dire? Nanimba. Timing mga maigsoon, dili lang kay karon ako mumisa, ugma ako gihapon, no? Muna akong wali, part 1, part 2. Balik yun mo ugma. Akong wali, i-base nako sa kaning, basaha ko ninyo kanang year, kusgagyot. Unsay meaning sa Missio Agentes? Mission to the nations. Di mo kalimot karon tuiga kay ang atong sakristan mayor yang angga misyo man. Siya aron makalimot pa mo. Unsa nang kanang yelo? Basaha? Para di mo magduka. Unsa? Gifted to give. From Matthew chapter 10 verse 8 on the occasion of the 500 years of Christianity in the Philippines. Duha part 1 o part 2 akong wali, karon ang title sa akong wali, Mission as Proclamation, the Word of God. Ugma sa kadlawon, akong wali, part 2, ang title, Mission as Proclamation, Announcing and Denouncing. Balik yung ugma para makumpleto. Ug arita sa part 1 lang. Unsa to? Mission as Proclamation. Mission meaning gipadala. Mismo ang Dios anak gipadala sa iyang Dios amahan. Atong Ginoong Hesukristo. Bisan ang simbahan, no? Sa decree on Agentes to the nations, ang simbahan by its very nature is missionary. Kay renewal man karon sa lectors nga daghan pa na absent. Ako na yung basig na uban wa ka pirma. Unahon na to ang inyong pagbag-o sa inyong commitment. Pagbag-o. Kung madaan na gani, unsa naman na? Murag luya na. Kung madaan na gani, murag tayaan na. Muna bag-ohon. Renewal. No? I-renew. Aron mabag-o. Commitment. Commitment is not only one time. O second time. Every day, mo na ang commitment. Commitment to serve, commitment to attend meeting, and above all, commitment as a Catholic or as a Christian. Mo na ang commitment. Kada adlaw gayon. Dili lang kay kausa. Dili lang kay kaduha. Dili lang kay katulo. Kada adlaw. Dili lang special occasion as well as ordinary occasions. Kaya usahay ra ba no? Para ba ning simba ba? Daghang kay manimbag Misa de Gallio, pero Domingo na gani, gamay ra manimba. Ano man ay ang Ginoo na rasa?
Misa de Gallio, wala sa ordinary occasions. Ang Ginoo dili lang panagsara ganina makitaan sa special occasion, especially in ordinary occasions. Pinumduman ta mo sa inyong gawa sa inyong commitment, no? Sunod tuig labi na gyud sa mga meetings na nagimoy sanay pahinumdom. No, hindi mo ma-attend, dili lang kutob sa serve, kundi dili sa inyo pong pag-attend sa meeting. Mission as proclamation. Ang pagbasa sa pulong sa Dios dili lang na pagbasa, it's a proclamation. The word of God, ang pulong sa Dios. Inautunta karon ba pag-renew sa inyong commitment, mas palawang pa ninyo inyong commitment kay kana di ay pulong na sa Dios. Kay noong ko sa seminaryo pa mi, ang seminarista way klaro mo basa, no, ni Inyor Rode, pag-ingon niya paghuman, this is the word of the Lord. Unsay gisulti niya, that is not the word of the Lord, that is your word. Sit down. Hindi susundon tada. Pulong ka na sa Ginoo. Dili na inyong pulong. Tarungan ninyo pag-practice. Practice again and again and again and again. Ayaw maintinire ang pulong sa Dios. Dili man na inyong pulong. Pulong man na sa Dios. O ganahan ko mo base karon sa akong wali, dili sa gospel nga taas kayo. Anita sa Salmo responsorio, no? Puna ako sa imong pagdayig ug awitan ko ang imong himaya. Di kay ko ganahan sa Bisaya, mas ganahan ko sa in English. My mouth shall be filled with your praise and I will sing your glory. Mouth, ba. Mubasa mo unsa may gamito ninyo, ba. Bisan tuod karon itabunan ang atong mga ba, pero mo ni atong gamiton. Gitagaan tas Ginoo ba aron ta makakaon. Aron ta makapaak. Aron ta makastorya. Pero hinauton ta di ta magstorya panahon sa misa. No? Pero kusog atong tubag panahon sa misa mga mass responses. Pagbasa. Gamito na to atong ba sa pagdaig sa Ginoo. Klarohon na to, no? Kung akong i-translate, my mouth shall be filled with your praise, ang akong ba puno sa imong pagdaig. Imo, dili ato. O I will sing your glory. Akong kantahon, akong awiton ang imong himaya. Imo tanan, dili kita. Wala mo magbasa aron mo masikat. Wala mo magbasa aron ka mo daigon. Kung dili kinsa, daigon ang Ginoo. Wala mo manganta psalmist o choir, paminaw. Wala mo manganta, wala nagiingon, o awitan ko ang akong himaya. Unsa gisulti? Awitan ko ang imong himaya. Naman, no? Mo ni siya. Awitan ko ang imong himaya. Dili ang akong himaya. So muna nga, matod pa ninyo, Chris, nga ang lector usa ka medium. Ang medium atong nasabtan kanang bitang masudlan og espiritu dili na mao. Ang medium is, so to speak, a spokesperson. A spokesperson mo sa pulong sa Dios, then praktisan ninyo pag-ayo. Dili na inyong pulong. Dili lang kamo mga lectors, apil na may mga pare. Praktisan ninyo again and again and again. Painumdom dai ugma December 20, dili December 20 sa Misa de Gallio inyong basahon ha. Ang inyong basahon ang Domingo gayon. Masig magpataka niya mo, salmista po. Dili December 20 sa Misa de Gallio. It's the 4th Sunday of Advent. Mas labaw ang Ginoo kaysa Misa de Gallio. Although Misa de Gallio gapon, pero ang gamiton 4th Sunday of Advent with Gloria. So ang readings tanan poros Domingo as well as the Salmo. Klaro? Okay. So muna nga spokesperson man mo klaruhan ninyo. Apilo na lang po nako ang psalmist o ang choir kay giapil man re og awiton ko ang imong himaya. Muna nakita diri sa simbahan maigsoon, dili kita mo'y masikat. Bisan ang pare ang Ginoo ra gyud masikat. Mo bitaw na akong ba mapuno sa imong himaya, sa imong pagdaig og awitan ko sa imong himaya, dili sa atong himaya. If sa gud manita dili aron masikat. No, dili kita mo'y masikat. Dili kita mo'y daigon, kundi dili ang Dios Amahan, ang Ginoo. Now,
kay pulong man ni sa Ginoo, praktiso ninyo pag-ayo again and again, o pagbasa ninyo slow, loud, and clear. Ano sa to? Slow, loud, and clear. Kaya kung dili mo klaro mo basa ba, dili na mo pabasahon, dili ninyong tawag. Misyon ninyo. Kitang tanan, aduna tayo misyon. Labi na kamong lectors, kay nag-renew mo sa inyong commitment to serve, mauni ang inyong misyon. Pagproklamar sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, makatayog na to, makatandog na to, usay musaway na to, mauna ang pulong sa Ginoo. Pero labaw sa tanan, ang pulong muwaylain atong Ginoong Hesukristo. Ang anihimong tao, og mipuyo uban kanato. Muna, please take this very seriously. Lectors, dili ni sayon inyong trabaho. Dili tanan gitawag pagka-lectors. Dili sana all, sana fiora. Kung inumdo mo sa akong recollection gihatag ninyo last year, ingon ko nga kaning pagka-lector po dahil usap po ni kabukasyon. No? Tinawag po mo. Dili tanan. Bisan ang psalmist, dili tanan. O choir, no? Misyon ninyo ang pagproklamar sa pulong sa Dios. Kung pulong man ni sa Dios, dili man inyong pulong, please take this very much seriously. Praktisig yung pag-ayo. Aron klaro kay inyong pagbasa, kay spokesperson makay mo. Matod pa ni Saint Jerome, when we pray, we speak to God. But when we read the scripture or the Bible, God speaks to us. Kung mabasa o maampo ta, ekstorya ta sa Dios. Pero kung mabasa ta sa Skriptura o mabasa ta sa Biblia, ang Dios nagstorya kanato. So kita dahil na dire naminaw, ganyan sa first reading, naminaw mo, no? sa Salmo, ang Dios tayo nagstorya kanato. O tanawa ko kung reading, ang mga tao magduka, di maminaw. Hala mo, kamo, nagstorya ang Dios pinaagi sa lectors. O kamo po, kita po nga naminaw, maminaw po ta pag-ayo. Tanawa ko pila kabok atong dunggan, pila kabok atong dunggan, duha, pila kabok atong baba. Ganahan makita mo tabi, may pausbo na lang. Usa ka dunggan, duha ka baba. No? Ganahan gituyo na sa Ginoo, nganong duha ka bok dunggan, aron maminaw ta. Nakadaot ninyo ibasa sa first reading, magtabi. Ang Dios nagstorya kanato pinaagi sa lectors. Muna pagtarong gyud mo mga lectors, spokesperson day mo. Tarong inyo lang riswirisa na pagbasa, gabaan ba imo? Amo po ng psalmist, labi ng psalmist mas lisod. No? Praktisa good again. Kamo po, ita maminaw mo pag-ayo. Duka amson mo, no? Gitagaan gyud mo duha ka dunggan. Dili man usa ka dunggan ra, duha man. That means mas maminaw ta pag-ayo kaysa mustorya. Klaro? No? Naminaw ba mo? Okay. So muna mga ison, ato inyo nang misyon pagproklamar sa pulong sa Dios. Naigsoon, kami po mga pare, mo po ni among misyon to proclaim the Word of God. Ako man ang giwalib atol sa atong kantamisa ni Padre Rogers, ingon ko, matod pa sa Presbyterian Ordinance, preaching is the first task of the ordained ministry. Ang pagwali, mao ang unang tahas sa ordained ministry. Dili ang pagmisa, ang pagwali. O unsa may iwali, ang pulong sa Dios. Hinaot ta may suon, no? Serious po may mga pare. O kamo as a whole, no? Isip binunyagan. Pagka binunyagan nato tulo katahas atong tulo katahas sa Ginoo atong naapaambit. Pagka may kinomdom pa mo. Pagka pare meaning to pray. In case you do not know, kamong tanan pare mo, common priests. Muna mo ampo po. Kami unsa me? Ordained priest. Ikaduha, pagka hari, to serve, no? Ikatulo, pagka propeta. Nakaambit man mo sa pagka-propeta sa Ginoo, muna musangyaw pun mo sa mga balita. Musangyaw pun mo sa pulong sa Ginoo. Pero nakadaot mo igsuon, mas ganahan ta musangyaw, mo proklamar sa pulong sa chismis. Basta Ginoo na kay duka na yon, pero chismis kay siga kay mata. Isikuan ba maay kay basta chismis na Pulong sa panglibak ay ganahan kita musiga di ang mata. Siga kay mata, pero Ginoo gani pulong sa Ginoo. Ay kapoy pulong sa Ginoo Pulong sa panglibak pagdaot ang maay kita na Og
pahinumdom si Santiago kanato. Chapter 3 of letter of St. James, ingon siya, ang dila, asa man dapita ang dila sa atong lawas, nasa sul sa baba. Ang dila kuno sama sa gamay nga kalayo, makasunog sa tibuok lasang. Mo po ni atong baba, labi nang kusog kay manit chismis, kusog kay modaot, makaguba po ka. Matod pa niya, dili unta maayo nga ang baba nga maoy himuon o maoy gamiton sa pagpasalamat o pagdaig sa Dios, mao pod ang gamiton sa pagtunglo o pagdaot sa isikatawo. Mura kunog tubod. Ang tubod may isuon mo gawas na ang tabang nga tubig. Mura kuno dili ko na mahimo ang tubod nga makagawas og tabang nga tubig og parat nga tubig ug mao na atong baba. Nay usa ka santo nga namatay na more than 800 years pero buhi gapon iyang dila karon, si San Antonio de Padua. Si San nakaadto manghambog ko no, nakaadto mo ko dito sa Padova. Kita ko dito diri Cuare, buhi pa kayo iyang dila karon. Nagatuo jud ko si San Antonio di gito manglibak. Dito mo daot tanawa namatay siya buhi gapon iyang dila. Kanibitang kusog kay manglibak, kusog kay mo daot, no? Kusog kay mo tabi, ikamatay na una gina madugta inyong dila. Unsa ba no? Live streaming ra man mo na ay mo patakag libak. No? Mo na sulti Santiago. Maigsuon hinautunta ato ning tahas tanan. Mission as proclamation the word of God. Nga magsangyaw unta kamo mga ginikanan, magsangyaw unta mo sa mga balita dito sa sugod sa inyong panimalay. Dili kay pulong sa mga pangyaw no? Dili ta pulong sa mga pagdaot. No? Kasagsilinganan. Isa ginagmay lang. Dili ra ni among tahas inyo pod as a lay faithful, no? Kay binunyagan man mo, nakaambit man mo sa pagka propeta ni Kristo, proclaim po mo sa pulong sa Dios. Sugod sa inyong pamilya. Pagtuon po. No? Pagtuon po may tungod sa pulong sa Dios, hindi na sa pamilya. Instead of pulong sa mga chismis, pulong sa panglibak, pulong sa pagdaot, usbo na to na. Kay mao man ni atong mission o usa sa atong mission ang pagproklamar sa pulong sa Dios. Klaro may son, no? Hinauton ta kitang tanan. Labi na gyud mga lectors, kami labi na gyud mga pare, hinauton ta aware ta aduna daytay mission. Karon pa mo kabaw na may mission? Ay na kabaw mo. Aduna daytay mission matag usa ka nato gipadala dayta. Madinag ko o may ginagmay nga trabaho, aduna daytay mission. Pagsangyaw, pagproklamar sa pulong sa Dios. Dili pulong sa chismis, dili pulong sa pagdaot, dili pulong sa panglibak, kundi pulong sa Dios. Ug hinauton ta ato ning buhaton. No? Ug ugma may suon part 2 akong wali sa title Mission as Proclamation, Announcing and Denouncing. Mas bugat ugma. Balik yun mo ha ug abangan ang susunod nga kabanata. Amen. Karon ato isunod ang renewal of commitment sa lectors. Barog lang mo. Dako inyong maulo. Nangito na mga amahan, padalay mo Espiritu Santo dinhi ning mga lectors, sinauto ta mabag-o sila sa ilang renewal, bago sila silang commitment o renew sila silang commitment. Pagpalawang pa silang commitment sa pag-serve kanimo o sa among parokya, National Shrine of St. Joseph, o obedient po nimo kanamo sa team of pastors. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nalangin kaninyo, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Palihog lang, Padre Rogers, may God bless.